Hala, uy, makaadik man ni Aram, oy. Tawgalan ko sa ngan nga Betty, 45 anyos. Dugay naming buwag sa kumbana, o nga gani, may lain na siyang pamilya. Samtang ako, niara sa bahay, o nga maoy nagatiman sa akong apo. Kay ang ginikanan, pulos man kininanarbaho. Gani, dili na lang ko halos makaasikaso sa akong kaugalingon. Kay tuan naman lang sa akong apo ang akong atensyon. Nakaadlaw ni Ana. Sabon panlabaon niya ang ako manang ha. Katong akong paborito ha. Oy, Mare! Ikaw di anya. Uy, ikaw sa day na Mari? Ay, kumusta naman ang kinabuhi sa single, oy? Ay, biyudang buhi Mari, oy. Aw, o di ay tuod, no? Naapo man day si pare. Pero tuwa lang sa laing mga kamot. Ada, bahala na to siya Mari, oy. Wala ka kakita og lain, Mare. Ha? Uy. Makalingaw ka na gid bata ka ha. Kitik. Ay, makapawa na gis kalaay kining mga apo. Pero hay, pastilan. Ani na balang gid kahasad ko dinhi, oy. Nag-atiman ani akong primerong apo. Mingawon sab kog dili ko makahagwa ni bata ada. Uy, may nanuktok man. Basin og ang inahan na ning miabot gikan sa work. Maribete! Uy, Si Mari Irma tao ni Nimo. Ay, gidadaan talang kaaning puto nga init pa og kining bingka. Isaon. Gihatagan mako sa kong higalang magtiayon ni Mike ug Marilo. Sige na, kaon ani oy. salamat ani Marie ha. Ay, wa pa di matog ng imong apo Mare. Ay, wa pataon Marie. Unyag makatog na kanang bata Mare. Sugod ng kalaay nimo. Gusto ko no. Ako pa nimo Mare. Magkalingaw-lingaw kag chat-chat. Magka-timing oroy kag foreigner di nindot kay Mare. Dili ko kay bawaan na Marie oy. Ay, kabala ka. Tudloan ta ka. Ingon ana ay. Ambi na imong cellphone be. Ambi na. Kay ingon ani oh. Tanawa ha. Biliba ginako ni mo Marie oy. Maayo naman kaay ka mo gamit og touchscreen no? Ay, time pa. Before di ay sa pagpakig-chat, Mare, kini usa, Mare. Aron malingaw sad ka. While magpatulog kas apo nimo ba? Kini, kita ka ni? Kita ka? Malingaw kagid ani, Mare ay. Nayo. Hala, ngi. Nindot kay no. Unsa Marina? Bitaw oy. Gikan ni adto nga nakakita ko sa gipakita ni Mari nako. Sa pagkatinuod lang murag dili na kini mawa sa kong hunahuna. Kun mo santop na gani kini, ingon sa manginit ko. Tuod man, pila may sugilanon, nakakaplag yun ko chatmate. O nga nagkauyab yun ko, pero dili foreigner. Kung dili, usa ka Pilipino, o nga taga Mindanao. Batanon nga usa ka Muslim. Tuod man, Didi, salamat ka. Wa ni mo gibaliwala ang akong pagmahali mo ha. mamugos man ka. Sige na lang, oy. Basin og, binuang rin ng imo aram ha. Tininood man kini nga kong nimo. Kini biti, di man ko magkaana sa Cebu. O kira nimo mag-isupi ta. SOP? Uy, unsa man na ba aram? Unsa nang SOP? Isupi, kuan kanang o kira nimo isupi 6 on phone? Ha?
Aha, Muslim mare. Imong nauyab sa chat. Uy, dili day foreigner. Hala, uy, Muslim gyud og taga Mindanao. Ay, patanawa ko no kus iyang naong mare. Ay, kini good Mario, nay. Oh, hala, kagwapo gudaan ang tawana mare. Nagkauyab na mo anak niya mare. Hala, uy, batanon, unya gwapo kaayo mare. Oh, aram. Bida, Biti, Hala, uy, makaadik man ni Aram, uy. Ram. Duga sa babuto. Hala, ang akong apuram, mihilag. Paulo? Anak? Maayo na lang, kay wa kaayo makabantay ang akong anak nga si Paulo sa among gihimo sa akong boyfriend. Ang akong pangutana, dautan ba good ang mag-SOP sa imong gikarelasyon? Palihog tambagi ko ninyo, Betty.